lasing sa imong pulong. Dinhinining tigom imo kaming gitawag, ano lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ano lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, gihandom nato karon si San Buenaventura nga obispo o doktor sa simbahan. O karon maandam kita ni mao kasaulugan, maghinulsol kita karon sa ato mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpagama alang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom itugot nga sa pagsaulog namo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Buenaventura obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Kini amo gipangayo pinagi sa amo Ginoong Hesukristo imong anak. Nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala mo ila kanako. Mga tao nga nakapasuko kanako. Gisugo ko siya sa pagpanulis o pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria. Mo'y tuyo niya ang paglaglag o paghanaw sa dagang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot mo'y naghimo ni ini. Ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga katigayunan. Sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tao nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na. Gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay ko yabog didto nga mikipakapa ug minganga ug mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga nagamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga nagamit niini? Ang lipak may bubunal sa naggunit niini? O ang sunggod ba inuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan magpadalag sakit akon pagsilot sa mga maayog lawas. Diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang
Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. ug Ginoo ilang giyatakan ang imong lungsod, ilang gisakit ang imong kabilin, ilang gipatay ang balo ug langyaw, ilang gipuno ang anghelo. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ug nagahingon sila, ang Ginoo dili makakita, ang Dios ni Jacob dili makamatngon. Sabta ninyo, kamong mga walay buot, diha sa katawhan. Ug kamong mga buang, anus aman kamo makakatun. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungo? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mubadlo? Siya nga naghatag sa mga tao ug kahibalo. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Kay ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod, ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang paghukom maanaanaw sa uban sa katarong, ug ang tanang mga matarong ug kasing-kasing magsunod ni ini. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab ko nimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imiyaon ikaw o Ginoo. Unya, si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawa sa Amahan. Ug walay nakaila sa Amahan, gawa sa anak, ug kadto mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo.
ang kinibitang kalampusan, no? Ma-successful ka, usahay, makapakalimot na to og yun sa nato paglampos, no? Nabitang maglampuson tano niya, kana bang kalimot na ta sa mga tao nga nakatabang nato, no? Ang kuyo pagani mangangkon ta bisag dili na ato ang agi tungod kay doon naman tayo nindot nga agi, no? Kunya magsugod na taghuna-huna nga kining tanan natong kalampusan tungod gini sa atong kaalam, tungod sa atong abilidad o tungod sa atong kahago. Makalimot ta nga di nato ni mahimo kun way laing mga tao nga nitabang nato, no? Kunya ang gawas sa na nagtabang nato, doon na po'y mga kahigayunan nga nakapahitabo ni ini, no? Mga kahigayunan nga di kita mahitabo o di pa itugon sa Ginoo, no? Una nga, delikado kayo nga ang kalampusan sa usa ka tawo makapahambugiro anang tawhana, no? Kana bitaw musugod na siya panaway sa uban, unya di na siya maminaw, unya ang delikado pag yun, musugod na siya gunahuna nga di na siya manginahanglag Ginoo. Kay mahimo na niya ang tanan, no? Muni mahitabo sa mga sobra ka bright, no? Mga scientist, di na mo tuo Ginoo. Kay maka-explain naman sila tanan, no? Ang atong kalibutan, maayo kaayo mo ganti sa mga gamhanan, sa mga malampuson, o kantong mga self-made people, no? Atong daygon, no? Lampos ka mo, daog ka ni unsap na diha, no? Hindot kaayo ang ilahang nakapot, ya, ato silang daygon, una-una nato, ila po ni kaugalingon lang mga paningawha, no? Muna nga ang kaadunahan, usahay atong ma-confuse, no? Atong matuhuan, nga mauni siya ang kaimportante sa tao, no? Wa kay kwarta, di ka importante. O adunahan ka, importante gid siya. O doon na kay posisyon, labaw yung kas uban, no? Kung doon na kay abilidad, malantip imong una-una, mahimo kang hambugiro, no? Muni ato nakita sa ato mga leader, labi na diha sa Senado, no? Kato bitaw, malampuso na kaayo, pipila ra sila nakakapot ni ana, nga mura ba sila ang tanang tao may nakautang kabubuton nila, wa sila'y utang kabubuton sa uban, nga ang ilang pagkapangulo, ilang gituhuan nga, ilang katungod nga ang tanang katawhan, ilang diktaran. Umura nag ilang mismo nga mga personal possession. Ang ilahang kahigayunan nga nadawat, ilang gamiton aron sa panindot silang kaugalingon, no? Ano pagpadako sa ilahang posisyon, no? O nga ang ilang untang gahom nga gitugyan sa Ginoo nila aron mga lagad, ilang gigamit aron manlupig, no? Kini mao ang delikado kay mahitabo, no? Kini maong attitude nga maghuna-huna ta nga kita lang mismo ang tinubdan sa atong kabanggiitan, no? Makalimot ta nga manghagasa di ay ni nagihatag sa Ginoo nato o nga makalimutan nga ang Ginoo mo mitugot nga mahitabo ni nato. Nga makalimutan nga ang Ginoo wa mag-agad nato, kita nag-agad niya. Muni nahitabo sa Assyria sa unang pagbasa. Igamit ang Assyria nga instrumento sa Ginoo aron pagkastigo sa ubang mga nasod. Tungod ana ang Assyria doon na siya gahom, no? Doon na siya ay mga army nga makabuntog og laing nasod. Karon ang ilang hari nagtuuman nga ang iyang kadaugan batok sa laing nasod gumikan lamang sa iyang kusog, gumikan siyang gahom, no? Nakalimot siya nga instrumento lang dahil sa Ginoo ug nahimo kiniya tungod to kay gisugo sa Ginoo, dili tungod kay gamhanan siya. Una nga nang hambog na siya, mapasigabuhon na kayo ang tanaw niya sa ubang nasod, mura na og mga objects, mura na iyang mga butang nga ihang angkunon, no? Nagtuon na siya wa nagi makasupak niya. Nakalimot siya nga ang iyang kadaugan
gitugot lamang sa Ginoo nga mahitabo ngadto kaniya. Muna gipahinumduman siya ni Isaías, no? Mas gamhanan ba ang atsa kaysa nagunit ni ini? Mas gamhanan ba ang gabas kaysa panday nga nagunit ni ini? Ang instrumento dili maka-claim og superiority kaysa nagbuhat ni ini, no? Even musical instruments, so, nindot kay ang violin. Kano saan man manindot, ma-appreciate ang kanindot sa violin kung maayo ang tukar sa maong instrumento. Mupod ni ang atong mga abilidad, no? Naghanta og mga talento. Pero kining talents, instrument lang ni siya, no? Ang atong abilidad sa paggamit ni ini, gisalig na sa Dios nato, di gini ato no? Muna nga, ang atong kalampusan, di gina siya pureba na labaw ta sa uban. Ilain-lain man ta uga sa igas Ginoo, no? Muna nga, ang kung aware ta, ang tanan natong nadawat kaga sa gikan sa Ginoo, wa gid tay ikapanghambog, no? Muni ang gipadayag ni Jesus sa Ebanghelyo. Ang opposite sa pagkahambugiro, no? Midayeg siya nga ang amahan mipadayag ngadto sa mga ihano nga mga bata sa wala niya gipadayag ngadto sa mga maalamon. Ano man, ang maalamon magtuo nga kamauna sila tanan. Muna nga inay mapahimangnuan ang mga maalamon nga ilang pagka maalamon usahay maka papugong na hinuon sa pagdawat nila sa mga kamatuuran nga dili nila matugkad, para nila mas kibaw man sila tanan. Muni siya ang intellectual pride. No? Magtuo ta nga kamauta tanan, we become spiritually blind. Ano man, di na ta pagiyag Ginoo, mas bright pa ta sa Ginoo. No? Una nga, ingon si Jesus bulahan kadtong mga bata. No? Kay klaro nila nga sila dili makahimo og butang sa ilang kaugalingon. Nagkihangan silang mag-agad o magdepende sa mas gamhanan pa nila. Labi na sa ilang ginikanan. Unya, munit sila ang mga andam kaayong maminaw, unsay isugo sa Ginoo nila. Dili sila mo duol sa Ginoo, nga murabag ang Ginoo ilang paninglan, nga nun ingon ani ilang kahimtang. O, di ba? Kasagaran nato, doon natay plano, ug di matuman, atong pasanginlan ang Ginoo. Ginoo nga nung, wa man ko nimo tagai sa akong gikinahanglan. Naa ang uban nganong ako wa man. Imo ng plano. Nya naminaw ka kung say plano sa Ginoo para nimo. Kay kung naminaw pa unta ka, makakita ka sa mas dako pa nga imong nadawat kaysa imong gipangandoy, no? Muna dihay atong timailhan kanus ata na intellectually arrogant. Muna nga mitataw ni Jesus nga ang tinuod nga kaalam gasa gikan sa Dios, no? Kay walay makaila sa amahan gawa sa anak ug kantong mga gipaila sa anak ug kinsa ang amahan, no? No one knows the Father except the Son and those to whom the Son reveals Him. Muna nga kung nakailata sa Dios amahan kana tungod sa gipadayag ni Jesus kanato, no? So makita na to ang contrast. Ang unang pagbasa, ang hisgot sa pagkadelikado sa pagkahambugiro. Ang Ebanghelyo nang hisgot sa kaalam sa pagka mapaubsanon, no? Sa pagka-humble. No? Una nga, kun ang Assyria miingon, kining tanang kabuntugan sa laing nasod tungod sa akong gahom, ang bata mo ingon nga, ang tanan nga akong nadawat, hinatag. Kung ang kahambugiro miingon nga, kining tanan, naanako, ako'y mabuot, o kung sa kong buhato ni ini. Ang mapaubsanon miingon nga, kung gitagaan ko o gasa sa Ginoo, kana nagpasabot nga doon na ko'y obligasyon sa pagpaambit ini ngadto sa uban. Instrumento lamang ako sa Dios. No? Una nga kung ang mga hambugiro magpasikat silang kaugalingon nga manlupig sa uban, ang mapaubsanon moingon nga ang akong gahom
gihatag sa Dios aron pag-alagad sa uban. No? Ang hambugiro dili makadawat sa mensahe sa Ginoo ug mapaubsanon makadawat ug mahimong maalamon pinaagi sa mga gipadayag ni Jesus. Una nga atong hinumduman unsa ka ang mga instrumento nga gihatag sa Dios nato. Unsa kay atong gihimo sa atong authority? Ato ba ning gigamit sa pagpangalagan o sa pagkontrol sa uban? Ato bang gigamit atong kaalam sa paggiya o sa pagdaog-daog? Ang gasa sa Ginoo ato bang gidawat arang sa atong kaayuhan o kadayganan o alang bakaha sa uban? No? Una nga diha sa atong pagkamapasalamaton kita unta makat-on sa pag-ila sa mga gasa nga atong nadawat o nga ang atong kalampusan gihatag sa Dios nato isip responsibilidad. No? Na kung kita instrumento lamang, mas gamhanan ang mugamit nato. No? Kay dili mahimo nga ang gasa mulabaw sa naghatag niini o ang instrumento mulabaw sa naggamit niini. Hatagan unta kita sa grasya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa pagdawat sa mga gasa nga atong nadawat ug pagsalig aron kita makasabot sa atong responsibilidad ug katungdanan sa mga grasya nga atong nadawat. Amen. Manindog palihog. Magampo kita ngadto sa Dios nga mipadayag sa iyang gugma alang sa mga gagmay kabataan ug sa mga yanong katawhan. Masaligon sa iyang mahigugmaong pagpangga moyon kita. Langit nung Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, muhatag og linaing pagtagad alang sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung Langit nung Amahan, Amahan, pamatiyak, panalangini kami. panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maminaw sa mga panginahanglan ug mga singgit sa ubos nga mga lungsuranon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kabataan, makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug panag-ingnan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-atiman ug pagtagad kanila nga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang tanan nga nangamatay, makatagamtam sa tunghayng kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Ginoong Hesukristo, himuan kaming malalamon ug tabangi kami sa pagsunod kanimo diha sa mapaubsanong paagi nga imong gipakita kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kung nasa Diyos ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos bunga sayo ta o ginama sa kamot sa tao ala sa ulipon pinagi niya ang Ginoo pagaday
Maigsoon pagampo kamo aron ang antong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Iwaton untas kinuon sa Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sibdayo pagmay siyang ngalan, alang usab sa rang kabuslanan, sa dibugyan santos ng simbahan. O Ginoo sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Buenaventura. Atagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw mo res Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Buenaventura. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaasan, daygo ng nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatag kini ninyo nga tanan ug kana. Ay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulah alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan
Imo nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa amahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo ka nato sa tong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylo kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Nga igsuon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita.
Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panag-ingnan ni San Buenaventura, Obispo. Manikamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Halad na ang misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.